Magampo kita. Dalaygon o gamhanan nga Dios, among giila ang imong presensya nga naa sa among taliwala karon. Daghang salamat sa mensahe sa kanta nga nagpahinumdum kanamo nga kami imong mga niluwas, kami imuhang gitubos o gihatagan og tahas sa pagsuportar sa misyon nga imuhang gisugo kanamo o pagbuhat usab niini. Ako mga pag-ampo o Dios nga ikaw makig-istorya kanamo karon pinagis imong pulong o ako naghinaot nga ang imong katawhan masangkap, malig-on ang pagtuo, mabadlong, ma-encourage. Kay mo man kini o Dios ang imong pamaagi nga kami mahisama sa imong bugtong anak nga si Jesus. Amen. Mayong buntag sa tanan. Daghang salamat sa Ginoo no. Kita nagasaulog no sa kaning dumigyoha muna ni siya ang katapusan no sa sa ulog nato sa Missions Month apan wala naputol ang ato ang tahas no sa pagbuhat sa misyonhong buluhaton nga gihatag sa Dios kanato. Og padayon gihapon no ang ato ang series mahitungod sa Book of Ephesians og naa na ta karon sa Efeso Kapitulo 4:17 ngadto sa 24. Akong basahon og sunod mo sa inyohang mga mata. Busa ako mingon og nagpamatuod ni tungod sa Ginoo nga kinahanglan dili na kamo magkinabuhi sama sa mga hintil diha sa pagkawalay hinungdan sa ilang pangunahuna. Kay nangitngitan man ang ilang panabot, nahimulag gikan sa kinabuhi sa Dios tungod sa pagkawalay kahibalo nila tungod sa kagahi sa ilang kasing-kasing. Sila nawad-an na sa pagbati ug mitugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa pagpatuyang hangol sa pagbuhat sa tanang matang kahugawan. Apan si Kristo wala ninyo makatuni ingon niya na. Kung tinuod man nga kamo nakadungog, mahitungod kaniya, o gitudluan diha kaniya, ingon nga ang kamaturan anaa kang Hesus. Kitudluan kamo sa paghukas sa inyong daang pagkatao nga iya pa sa karaang pamatasan, nga nadunot tungod sa malimbungong kaibog. Sa pagbago diya sa espiritu sa inyong mga salabutan o sa pagsulob sa bagong pagkatao nga gibuhat sumala sa dagway sa Dios diya sa matuod nga pagka matarong o pagkabalaan. Salamat sa pulong sa Ginoo. Hapit na or ugma naman tingali or karon ang adlaw sa matod pa nila kalag, okay? Or All Souls Day or All Saints Day. O na tradisyon na no, sa kasagara sa mga Pinoy na mubisita gayod, no? Sa mga kanabitang mga nipanaw na nga mga loved ones. Dili na ingon kay nibisita. Ang uban tingali nibisita ilang unahuna nga ilang loved ones na dagalingkod. Pero nga sa kanato nga niadto na to memories, no, bring back the memories na lang. Anak mo gina siya ang naadad to no, to bring back the memories. Pero ang uban maghalad og mga pagkaon natok usa sa kabuking nga na may tandaway na ay sa bato humba nga gibutang kung ako yaw po ni ano na inana ba. Promote sa inyo usa sa ako ang mga di ba tama matawag no pagabuhat doon kung mato kog sementeryo is pangbasahon ako ang mga lapida. Mo na ba kung di man na ingon nga uy nabukoy ka ila dire. Dili man pero malingaw lang ko ba magbasa-basa kay tingalis mga ngalan, mga restituto, mga kung
kuan kay nung usa ka ni siya ba kanang nay mga usa lang kaadlaw nabuhi pagkaugma namatay na ura ginana bitaw napoy ba dugay kayo pero kano na ay mga ang tawag kana ng mga messages no sa ginatawag nga lapida ang ginatawag matingin na sa English of epitaph. So sa US na mga kuan kay no nga mga epitaph mga messages ba nga ilang gibutang no matay sila nga ang katapusang lugar nilang mensahe nga ilang gusto ibutang kaning ingon na ginatawag si William Han ingon sa Junior 1905 to 1980 ingon siya I told you I was sick. Awa lagi. Siya nga okay ra na. Madara na. Awa. Basta grabe yung tinig mahay ani niya. Nakasakit lagi ko. Okay ra lagi ka. Makalakaw pa ka. Kini pong isa dari, no? I have made some good deals. Tingali, kuha ni siya, real estate agent. I made some bad ones. I really went into the hole with this one. Kani nga deal, nag-sureball yun sa iyahang plaster dito sa, lubnganan. Ingon pa kay dari si Sana All Tani. He was a fool, but Julia loved him. Sana all. Ha? He was a fool. Siya buang-buang apan grabe nga gugman ni Julia, no? Dahil kani pa yung isa, no? Ora git-ngit siya, pero inyo dari, here lies Scott, left here to rot. Poet din tining tawana. Ano? So, naikan mga mensahe sa mga lapida, no? Mga joker lugar, pero wa magay forever, no? Walay forever ni ring kalibutan na dire sa kalibutan. Bisan gani ang kaning simbahan sa GCAF kita exist minagi ra man gyud sa grasya sa Ginoo. Okay? Wa man gyud kanang makabuot tong kanus sa ata kanang kwaon sa Dios o kung lugaling no kaning ginatawag ba nga kaning simbahan unsa kaha ang mensahe sa lapida nga masulat nga pwede nga mensahe nga makita sa katawhan. Okay? Muna sa ang atong isgutan mahinungdanong inscription sa lapida sa simbahan. Kay kung kaning GCAF, no? Kuha na, pagbuot na sa Ginoo nga di na ni mag-exist. Kay wa may forever good. Daghan man ang mga simbahanan, bisan gali sa panahon ni Pablo, wala na nag-exist karon. Pero kung naman gali makabutang nga lapida, makita sa mga manglabay, unsa ka ang inscription sa lapida nga ibutang. Now, sa Efeso 4:17 ngadto sa 24 naay suggestion. O hinaton ta nga mo gid ni. Okay? Tulo ka minundanong inscription sa lapida sa simbahan. Ako ning gisakyan ning ginatawag nga kalag-kalag sa muna nga hisgotag mga lapida, mga patay karon, no? O mga pagbuhi and all those things. Okay? Lapida sa simbahan, no? May tulo ka minundanong inscription sa lapida sa simbahan. Okay? Una, pagdumili sa paglakaw sa kalibutanong tinguha. Okay? Number 1. Ingon ni Pablo sa versikulo 17, ingon siya, busa ako miingon, og nagpamatuod nini. So, busa, ang buta sa buta ni, therefore, sa English, human niya gidiscuss katong sa chapter 4, verse 1, nga walk according to the manner worthy of your calling. Be humble, be gentle, okay, and all those things nga ikaw, naana sa church, gitubos ni Jesus, ikaw part na sa lawas ni Jesus, na kay role sa lawas ni Jesus, so niya,
And dahan siya gidiscuss karon kay ikaw namang gyud iya ni Jesus ug part na sa lawas ni Jesus busa mo na ni karon. Ako miingon og magpamatuod ini tungod sa Ginoo kinahanglan dili na kamo. So kaning pagsulti ni Apostol Pablo dili lang ni iya-iyara. Siyang apostolic authority, no, naay ginatawag no, na siya apostolic authority nga isa gipadala sa Ginoo aron sa pagsulti sa mensahe apan kaning authority nga naa kaniya pamatuod dili lang niya gikan pud ni Ginoo. So unsa man ang iyang isulti, unsa man iyang i-command, the authority comes from God. Kinahanglan dili na kamo. Kung sa binisayaan ni, no, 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 never, never, Kinahanglan dili na kamo. No, dili na gyud kamo magkinabuhi. So, nagi radical nga transformation nga may tabo gayod sa mga tao nga diha kang Hesus. Dili na magkinabuhi. Sama sa mga hintil. No, okay, atong timanan na kaning mga taga-Efeso, mga Gentiles ni sila. Pero ang gisgutan ni Apostle Pablo dari makinabuhi sa mga sama sa mga hintil. Now, atong sabton nga tanan nga mituo kang Hesus. Whether you are a Jew, whether you are a Gentile, dili Hudiyo, kung ikaw mituo, misalig kang Hesus, kaliwat ka ni Abraham. Spiritually speaking, you are an Israelite. Katauhan sa Dios spiritually. Okay? You became descendant of Abraham, you are an Israelite. So kung ang usa ka Hudiyo nga dili mo salig kang Hesus, dili mo tugyan siyang kinabuhi kang Hesus. Okay? Spiritually speaking, that's a Gentile. No? So, ang buta sa buta ni spiritually, outside, diha kang Kristo mo ng mga Gentiles. Ang mga naa kang Kristo mo ka ng spiritual Israelite. So, di ba kinabuhi sa mga tao nga wala diha kang Hesus, nga walay labot si Hesus silang kinabuhi. Lahi na gyud mo. Matod pa ni Paul. Unsa man nganong gingnan man gyud nga dili na gyud ayaw na gyud. 1 John 2:15, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Ug ang mga butang diha sa kalibutan kay kun may nahigugma sa kalibutan, ang gugma samahan wala diha kaniya. So ang point lang ni Paul ani sa pagsulti niya nga dili na kamo magkinabuhi sama sa mga hintil, dili bot pasabot nga la ko magkinabuhi biya mo ani ha mawala ang inyong kaluwasan. Ang point ni Paul ani is susiha ang inyong kagalingon kung naabagid mo sa inyong tinuod ba na inyong pagtuo. Kay kung tinuod ang inyong pagtuo, makinabuhi gid mo diha kang Hesus. Kaya kung makinabuhi mo sama sa mga hintil, basin, o klaro, tataw, nga dili giday mo, iya ni Hesus. Warning po ni Apostol John, yung siya nga, ayaw niyo higugma ang kalibutan ng mga butang sa kalibutan, kay kung may nahigugma, kung ang imong affection, ang imong desire, ang imong inclination na niining kalibutan na, ang gugma sa amahan, wala diha kanimo. Unsa man ning klase nga gugma? Dili lang ni siya gugma ka ng, yes, God loves, no, kay He gives grace to all, naghatag siya ulan, hatag siya pagkaon, pero kani nga gugma diri is salvific love. Love that He poured out in Christ to His elect. Gugma nga naghatag og kaluwasan sa iyang mga pinili, sa iyang mga niluwas. Kana siya nga gugma wala na diha kaniya kung siya nahigugma sa kalibutan. Now,
gidescribe dayon ni Apostol Pablo unsa nganong dili na gid dayta makinabuhi sama sa mahinten nga naman diha sa pagkawala hinungdan sa ilang pangunahuna. Ang pangunahuna sa mga outside of Christ, matod pa sa pulong sa Ginoo, walay hinungdan. Ang pasabot ana gani sa English, futility, way kapuslanan, walay paingnan, walay kinitawag bitaw nga eternal nga significance ang ila is naradiritaman ang ilang pagkinabuhi. Walay hinungdan nga pangunahuna. Nga naman, Paul again in Romans 8:7, busa ang pangunahuna nga naa sa unod, batok sa Dios. Those people outside of Christ nga naa sa ilahang flesh, ilahang unod-nun, ang pulong sa Dios nagsulti nga siya batok, kontra day siya sa Dios. Muna nga dili gid siya mo submitar, kay sa balaod wala kini mi ilalom, dili mo pailalom sa kababuton sa Dios kay mutuman gayud sa iyang gusto. Muna unahuna nga futile, muna unahuna nga pagkawalinungdan, buta sa butana nga ang ilang unahuna nagkigsumpaki. Masipag kung sana ka nindot ang kabubuton sa Dios, masipag kung sana siya ka precious, masipag kamatuoran na ang gisultis Ginoo, musimang gyud og dili gayud gani makahimo. Wala siya'y abilidad sa pagbuhat sa maong kabubuton sa Dios kay tungod sa ilahang pagkawala hinungdan sa hunahuna. Jesus, siyang diskasyon muni ang iyahang gisulti sa katong sa iyang mga disciples. Giklaro ni Jesus, ang unod walay kapuslanan. Ang tanang buhat sa unod, tanang buhat sa tao apart from the grace of God sa iyang kinabuhi, way kapuslanan, walay paingnan. Sa English ay ganang kay ko, the flesh profits nothing. Profits, di ba? Kada ginansya. So kay sipag usay paningkamot nimo ning kalibutana, sipag usaw nimo pagbuhat og mga butang, masipag ka ng maayong buhat, nya kanang maayong buhat gikan sa imong flesh. Apart from the grace of God, wa gay ginansya, wa kay madawdaw ana. Walay kapuslanan, the flesh profits nothing. Munang ingon sa pulong sa Ginoo ang tanang maayong buhat. So sa katao outside of Christ, ang iyang mga buhat sama sa trapo. Nga hugaw, nga way pulos. Sakit ba na, di ba? Nag-effort ka, nagkuhan ka, pero at the end, way kapuslanan. Munang ginatawag nga pinakasakit. Abi nimo, akala mo lang yun. Muna nga, ipabago ang imong unahuna sa kabuton sa Ginoo para di ba? Sabot ta. Unsa gid iyang kabuton, kay kung maksabta na to iyang kabubuton, ang kamaturan, diha ta mahimong atong kinabuhi, meaningful and fulfilled. Usa pa gyud sa verse 18. Kay nangitngitan man ang ilang panabot. So mao di ay muning describe ng futile man. Ang futile man is ang ilang panabot ng ngitngitan. Dili ni bot pasabot nga dili sila makasabot og mga philosophies. Di sila kasabot sa mga dahan bright nila. Pero when it comes sa spiritual matters, when it comes to the things of God, when it comes to the truth of God, the gospel of the Lord Jesus Christ, dili sila kasabot. Masabta nila, tingali, intellectually, but they have, dili na mag-make sense sa ilang kasing-kasing. And that's why they cannot believe. Kaya nangit-ngitan ang ilang panabot.
Gidescribe pag yun din, unsa man ining tao nga nangitngitan sa ilang panabot. Ang tao nga kalibutanon, ang tao nga outside of Christ, mga Gentiles, spiritually. Ang tao nga kalibutanon dili mudawat. Kuya kay attitude, no? Di yun mudawat. Tagaan ni mo sakto, tagaan ni mo ngayong balita, tagaan ni mo kamaturan, o sa ilang buhaton, muwiper. Dili mudawat sa mga butang sa Espiritu sa Dios. O sa man the truth, the gospel, the will of God, nga nasa iyang pulong. Tingali maminaw, sa ilang dalunggan nga pisikal, pero at the end of the day, mutuman rigapon sa ilang gusto. Di gid mo dawat. Di gid mo dawat. Muning attitude. Na sila'y mga attitude. Og bupon ni kita sa una, natay mga attitude ng inani. Salamat lang putas Ginoo. Kay grasyahan ta. Ako na explain niya taon-taon. Kaya lang kaniya, unsa man ni man siya mo dawat, kay ang mga butang nga espiritual, nga binuang man alang kaniya. Binuang. Nonsense. Di siya ka-connect. Kung sa mana. Dayon sa pagyod. Ug siya dili makahimo sa pagsabot niini tungod kay matugkad lamang kini sa espirituhanon nga pamaagi. Unless ang Holy Spirit magalihok siya. No? Kaya yung na-initiative ang Ginoo sa iyang kinabuhi, ang tao nga patay sa espiritu. Di gyud mudawat binuang tanan. Muna nga it needs the Holy Spirit's power to enable us to understand all these things, especially the truth of the gospel. Usa man dayon ang description aning tao nga gisigutan ni Paul dari mga futile, ang mind ng Gentiles spiritually. Nahimula gikan sa kinabuhi sa Dios tungod sa pagkawalay kahibalo nila. Nahimulag. Separated from the life of God. They are living physically. Makakaon sila, maka-exercise sila. Pero spiritually speaking, they are dead. Nahimulag. Muna siya, ang kanang kamatay, nahimulag. Sa kinabuhi sa Dios, kung makuha kag flower, gikan sa stem niya, imong ibutang diha, buhi siya, pero sa tinuod na patay na kag gibulang na nimo sa iyang source of life. Usa man, nahimulag tungod sa pagkawalay kahibalo, tungod sa unsa kagahi. Tiga nga kasing-kasing. O kaning tiga nga kasing-kasing nawadaan sa pagbati or sa Iglesia na kalos. Wa nay pagbati. Ako nga amahan, tingali last week, nagpaibot og ngipon. Tingala sa kay ganun din daw niya mabati daring depita. Sa man gibunggahan og anesthesia. Nga naman, para dili mabati ang sakit. Kaya kung walay anesthesia, na ay pain. Pero kabalo ba mo nga ang pain, nag-produce na po na siyang maayo sa tuang kinabuhi? Di ba? Kung magmotor ka niya, nasamad ka, nadagma, naisakit, o sa manay, manang ninumanon ako to, gaynan ikaw, karon, kay nadagma naman ka, kay natong nadagma ko, welcome to the club. O kaya din ingon sa kuha, nga, magmatngo na ka. So tungod sa pain, na ay change of kanang lifestyle. So una ko, hinahinay na lang. Hinahinay na. Bala, 40-20. Ingon sa kong ugangan. Magmotor ka, pilay mong dagan ko, 40 naman. Ayaw, 20 na lang. So, 20, uy. Kasi masok ko, sa batuhan ko na, baka disgrasya ka. 20 na lang. Posible. Yan naman.
Pero ang point lang niya ba, ang mo din ang ko sa pero kaning spiritual ba, nga tao bitaw nga, gahay ang kasiwaanay, pain, wala na conscience, o kani bitaw ang ginatawag no, kanang gahay na. Gidescribe ni siya sa book of Hosea nga, wala na ability to blush. Nga nang di na mamula nga mura maulaw, buhagay na unsay mga ngilad kay wadan na o pagbati, ganahan na. Nagunahon nata no, salamat na. Pero kabalo ba nga kani nga description ni Paul, description kani sa gisulti sa pulong sa Ginoo, yang gi-describe kung ikaw Kristohanon karon, gi-describe niya ang imong kinabuhi kaniadto. Ikaw ni, ako ni. Migahi unsa man day ang description ni Jesus pod sa kaning hard heart. Sa Matthew 8:17 to 18. Migahi ba ang inyong kasing-kasing speaking to the apostles kay si Kristo naghimog milagro niya ni action magkabalaka mga disciples niya o niya gisultian niya migahi ba inyong kasing-kasing? Nga may mga mata manunta kamo pero di mo kakita. May mga dalunggan man kamo pero di ba mo kabati. Muni mga gahi nga kasing muning patay sa espiritu. Muni ang mga callous heart. Muning naa sa unod nga naay mga mata pisikal. Pero dili makakita sa espirituhanon nga kamaturan. Ngay mga dalunggan pisikal apan dili makabati. Di makasabot. Foreign sa laha ang kaning spiritual matters, things of God, dead in trespasses and sin. Muni siya ang atong estado before. Tiga ta kasing-kasing, apanay milagro nga gibuhat sa Ginoo kanato. Now, Timothy Keller, ingon siya siyang libro sa prayer, no, gidescribe niya ang heart. Biblically, the heart is the control center of the entire self. It is the repository of one's core commitments, deepest hope, and most foundational hopes that control our feeling, thinking, and behavior. Muna sa ang heart. Ang kanang heart ug mind connected na sila. Dili na po din mo bulagon sa biblical nga kanang interpretation or sense, no? Kay usa gina. Heart ug mind, same sa Hebrew or sa Greek. So the heart is the control center. Now, kaning gahi o kasing-kasing, kaning tiga o kasing-kasing, dili inabot pasabot nga wala na emosyon. Dili inabot pasabot nga murag unsa matod pa ni John Pye, cauldron of emotion. Na diha agatuyok ang tanan tinguha, na diha agatuyok-tuyok ang tanan mga inclination na diha. Pero ang problema lang, sa tao nga outside of Christ, patay sila, diha sa mga butang sa ginawa sila, ang ilang love, ang ilang hope and feeling, thinking and behavior, naka-anchor sa kalibutan. Na diha, mo kiniingon ni Paul din dire sa 19, mitugyan sa ilang kaugalingon. Ang ilang kasing-kasing naka-attach sa kalibutan og dadto sa ni Salom. Ang uban di makontento ni adto gyud sa pinakalalom nga pagsalong uban nara sa daplin. Pero gana mo ra gyapon, kalibutan ra gyapon. Nimitugyan silang kaugalingon. Muna yung mga tao nga YOLO, mga you live only once, so hala. Salom. Unsa pa gyud mga hangul sa pagbuhat sa tanang matang kahugawan. Ngilad nga description. Pero this is who we were before we knew Christ. Ang atong unahuna, ang atong kasing-kasing na ay connection sa kalibutan. Katakana bitawng sa una sa gina-experiment, no? Nga naay ganang baso diri na wire, padulong dadto mga nana. O inana, penpaltas kalibutan.
Hi, kalibutan. How are you? Na latest. Ba? Okay. Na perminti, no? Ang inclination diha sa kalibutan. Truth. Wala yun. Wala yan ay pagdua-dua. Kalibutan diretso. Kaya naman dia ang ampay, naman dia ang atong flesh na naka-attach. Sunod, ingon na rin ni Grant Castleberry. So kung nagunahuna ka ang wilderness mo, ang pagpatuyang sa kalibutano, na ay po'y another form of wilderness, ingon ni Grant Castleberry. Wilderness is not just pursuing materialism. No? Lust of the eyes and lust of the pride of life and lust of the flesh. Dili lang na mao ang worldliness. And worldly pleasures, it is also adopting worldly ideologies and secular ways of thinking rather than resting in the sufficiency of Scripture. So naday mga tao nga, yes, murag chill lang kayo sa mga walang buhat pero ilang mind. Ang ilahang belief nakaangkla sa kalibutan. Ni-oo sila, ni-approve sila sa kalibutan. Unsa man day ang gibuhat sa Ginoo kanato. Unsa man day ang gibuhat, ang grasya sa Dios sa mga tao nga naa sa kangit-ngit nga kani mga tao nga apan ang Dios dato sa kaluoy, tungod siya dakong gugma alang kanato. Sa dihang patay kita, sama katong gi-describe nato, nako ganina. Patay kita tungod sa atong mga kasalanan. Naghimo kanato nga buhi. Remember, separated from the life of God, gikonekta balik. Gibuhi ta. Wa tay alamag, wa tay ka-feeling sa truth o sa Ginoo, but God in His rich in mercy, gibuhi ta. Gibuhi ta spiritually. Tungod, unsa man na siya? Tungod sa grasya. Gikaluyan ka sa Dios, gihatagan ka niya dakong pabor nga sa atong state of spiritual deadness, way mahimo sa atong kaugalingong paningkamot. Gibuhi ka. Munang hinungdan nga kung niwali sa maing balita, naminaw ka, ug nya sa imong pagpaminaw nito ka, ug naghinulsol ka sa imong sala, that is already God working in you. You are made alive. Kay dili na mahimo sa patay spiritualing sa nga tao. Only God can do that to you. Muna ingon na rin sa 1 Corinthians 1:18, kay ang mensahe sa krus binuang sa mga nangalaglag. Apan kanato, mga nangaluwas, gahum sa Dios. Gahum sa Dios, gibuhi ta, gitagaan ta niya spiritual life. In order to believe and follow o musunod diha kang Hesus. Now, 1:19-20. No, gidescribe po ni Jesus dahil reference lang na siya sa katong mga tao nga naa sa kangit-ngit. Okay? Basawan lang nako, di na ako explain. Ang hukumo kini ang kahayag minis kalibutan, meaning Jesus. Apan ang kangit-ngit maoy gihigugma sa mga tao. Labaw kay sa kahayag kay dautan man ang ilang binuhatan. Kay ang tanan nga nagbuhat og dautan, unsa? Nagdumot sa kahayag, nagdumot kang Hesus, og dili mo duol sa kahayag, dili mo duol kang Hesus. Kay tingali mahayagan, kay tingali unyag madayag ang ilang binuhatan. No gisgot ta grasya. Karon kay nagrasyahan man ka, gitagaan kag pabor sa Dios nga gibuhi kaniya.
Ug mo na hinungdan nga nung nito ka kang Hesus, mo hinungdan nga imong gihigugma sa Hesus, mo hinungdan nga nung ganahan nakakarog kamaturan unsa may result ana nga grasya. Unsa may makita ana sa imong kinabuhi ana nga grasya. Ang grasya sa Dios gipadayag alang sa kaluwasan sa tanang tao nga mituo, sa tanan nga mituo nga tao. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes sa tanan nga mituo, then kani siya nagtudlo kanato. So the grace of God nagtudlo, nag-usher kanato, nag-instruct kanato ngadto sa pagbiya sa pagkadili Dios nun nga mga pangibog o sa mga pangibog nga kalibutanon pagkinabuhi nga mapugnanon sa kagalingon, matarong Dios nun nining panahon. So naay result, naay bunga, naay timailan nga ikaw buhi. Naday ni no? Sama sa buhi nga tao, mailhan nimo kay mulakaw, mo ginhawa. Mailhan po din nimong buhi spiritually. Muning mga ebidensya, mo biya, pagbiya sa pagkadili Dios doon, panghibo sa kalibutan, all those. No? Karon, ang pagdumili sa kalibutan, nagpadayag sa gahom sa Dios nga naglihok sa iyang katawhan. When it comes to the power of God ng uban mga tao, power sa Ginoo, sa man ang power ka ng ianang panyo, mga kuyapan ng mga tao diha, power nga, di ba na mao? Ang power sa Ginoo, tinuod nga nagalihok, kung naay kabag-uhan nga iyahang gihimo sa imong kinabuhi. Kung ikaw na bag-o, karon, that's the power of God working in you. Tungod na siya sa gahom sa Ginoo. Nagalihok sa nining simbahan, makita na to, yung gahom kay na mga tao nga nangabago tungod sa iyang grasya. Kay na pulong, ay kamaturan nga giwali. Muna ang gahom sa Dios. Ay na power, ang uban di makontinto, mangita pa sa baka nga klase nga power. This is the real power. You cannot do it in your own. Ikatulo, makanunayong pakigbugno sa unod. No, actually, number 2 pa ta. Tulo naman ika points, makanunayong pakigbugno sa unod. So, unsa man ang result, ani? Di ba? Apan si Kristo, wala ninyo makatuni ingon ni ana. Dili inana ang matupad, ang kabuton ni Jesus katong mga tao nga naa sa kalibutan. Ang inyong nakatunan kang Jesus is ang kamatuoran. Okay? Apan si Kristo wala ninyo makatuni ingon ni ana. Ingon nandiri, kontinuod nga kamo nakadungog. Kontinuod nga kamo nakasabot. Kontinuod nga nalamdagan gyuday mo sa Espiritu Santo. May tungod kanya gituluan diha kaniya ingon nga ang kamaturan diha kang Hesus. Unsa may ebidensya din ani? Kontinuod manggaling ng inyuhang gisulti or inyuhang giprofess nga naa na mo diha kang Kristo, nga gitudluan mo diha kang Kristo. Unsa may ebidensya ani? Gitudluan kamo unsa paghukas sa inyong daang pagkatao. Nga iya pa sa inyong karaang pamatasan. Nga nadunot tungod sa malimbungong kaibog. The grace of God, the same thing, teaches us to remove the old self. Paghukas. Naka-remember na nung ko. No, ako ang father-in-law. Okay, nga, every time siya tagaan o gift, bago, tsada kayang paminaw, smile lang gigay siya and all those, nga, pero paghuman, yung i-plaster sa cabinet, ang bagong sapatos, i-plaster sa cabinet, nadakan ito bago. Kung papilion sa bago, daan, dito siya sa daan. Katupang daan nga scrub suit sa ospital, ang mother-in-law magkonsumisyon. Kadaghan bago diha.
Nganong daan man gyud imong pilion? Komportable man gud ang daan. Na I hope sa physical to sa nung aspeto, pero kita kung papilion to nay duha ka wardrobe diha, cabinet, daan bago, pag mata nimo sa buntag, ama ning pilion. Daan gyapon permente. Sakto, daan magyud ganaman tagdaan, pero spiritually kani. Na ay sinina nga gi-provide sa Ginoo righteousness, holiness of truth. Mga daan. Dari gitas bag-o. Pero kawala man mo suot tag bag-o, kanang mga gay-gahi pa bitaw mga labi nag-jeans no nga bag-o pa kayo. Sorry kayo. Murag gani ba kurag stretch pa gyud nimo labi nag sapatos nga bag-o bitaw. Murag man ganahan ra gyud daan. Hello. Feel at home ra kay ko sa inyo mga igsoons pagtuo. Okay. No, mga inala ba? Pero bago naman ta, niidihan naman ta kang Isus, katong bago, katong righteous, mo to perminti sa uton. Kaya kanima kong daan nga pagkatao, paghukas, mo na gi-describe ni I think, mo na iya pasabot, wala na ni siya kahong, pero naagya po ni siya, gapahipi. Kapanguhit si mo Di ba? Kapanguhit sa buntag sa'yo pa. Nope, na Facebook ko, isa lang ampo. Ay, simba. Orag, panguhit ni siya. Muna nga. Pero tungod kay gibuhi naman ta, dati kita, pilion na tong bag-o. So, paghuka sa daang pamatasan nga, nadunot tungod sa malimbungong kaibog, daang pamatasan, hukason na. Dili nakakomportable, wa kay angay. Na. Di nakaangayan, anang daan ni mo. Kumayon ka, pastor, inan naman dyan ko, pastor, masuko man dyan ko, pastor niya, inan, dili na kayo nana. Dapat. Inan naman dyan ko, diwata na lang ko ninyo nga, marites ko. Sawang ka, daan mo nakapakita, hukasa na. Naibano nga, mag-struggle pag-yapon, kaya bitang, sa simbahan, murag okay, pag-abot sa balay, grabe, bubuga, murag dragon. Daan nga pagkatao pa, hukasan na. Taon-taon palagi na mo, pero hukasan na, practice na kaghukas, sulutan na ning bag-o, na nakay bagong garment nga gihatag ni Jesus sa imo. Unsa man na gitulo ni Jesus sa iya mga tinun-an? Mo ba giklaro na ba yan ang daan, di ba? Si Jesus mingon siya mga tinun-an, kung adunay buot mo sunod kanako, kinahanglan mo dumili sa iyang kagaling. Giklaro na niyang daan. Giklaro na, giplasta na niya, mo niyang iyahang, kaning, kung gusto ka mosunod na ako, kung gusto ka may mong, kanang, mosunod na ako, may mga akong disciple, amo ni. Kinahanglan, magdumili sa iyang kagalingon. Kanang imong gusto, ayaw na siya tumani. Kanang gusto sa imong flesh, i-wiper na. Kung musunod ka kanako, pasana na imong cross, dili na imong, kaning cross na, dili na imong bana, dili na imong anak, dili na maong cross. Andam ka to die sa kanang flesh or even your commitment should be even until death. Munang pagpasaan sa cross, nga ang imong pagsalik, pagsunod kang Kristo, bisan ang kamatayon, dili makapugong nimo. Muna siya ang point diri. Masunod ka kanako. Kung masabtan na to, inana day ni Kristohanon. Inanay ni. Kabalo na ka, unsay mong gisudlan. Unya, kay nakabalon naman ka. Unsa may buhaton. Then, ingon ni Jesus, sa onwards, no? Ang nagpatuyang siyang kagalingon, iyang gipariti, iyang kagalingon, mawadaan noon ni ini. Ang katong nawadaan sa iyang kagalingon, tungod sa kuah, makabato noon ni ini. Hebrews 12:14. Tinguhaa ang pakigdait, uban sa talang tawag ang pagkabalaan. Kay kun wala kini, walay sibisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Kung imuhang nasabtan nga Hesus nga mo-approve lang sa tanang mga gusto nimo, nga dili mga saba
o dili murag mulingo-lingo lang or kanang buduko-duko lang nga pwede ra ang pagkinabuhi sa kalibutan, dili na mao nga Hesus nga imong nga naa sa Biblia. Ang Hesus nga naa sa Biblia nga nagluwa sa imuha, nagsulti kanimo karon, kanato karon, pagkinabuhi nga balaan. Ang pagkinabuhi nga balaan, ang balaan simply is separated from the world. Ang imong pagkinabuhi karon dili na gyud sama sa kalibutan. Kung dili ka gusto, kung walay pagkabalaan, ayaw pag-expect nga makakita ka sa Ginoo kay nagpamatuod nga kanang imong pagtuo patay di ay. Dili di ka luwas in the first place. Kay wa may pagkabalaan. Yes, we are all growing in our sanctification. Kita tanan gatubo pa, gagrow. Pero gagrow ba yung ka? Man ang pangutana. Nag-grow ba yung ka? Kaya kung walay na usab nimo, so siya pagbalik ang imuhang kaugalingon. Ang tinuod nga simbahan, kinahanglan makigbugno sa unugnong tinguha. Muning atong ginawali karon, hard truth. Kay mo man ni ang hinungdan nga makigbugno ta. Ang truth man ang atong weapon. Ang kamatuuran man, kay kung dili ta sultihan ka motor, watay espada nga muslas ato ang flesh. The truth of Christ. Muna nga, ang tinuod nga simbahan makigbugnog yun. Ug di yung ka mahimutang. Kung madagma manggaling ka, maghinulsol ka, mukumpisal ka sa imong sala kay part na sa battle. Nagi panahon nga masamaran ka. Pero pakigbugno. Muni ang spiritual warfare. Okay? Dili na mangita kag multo. Uy. Saba, kalag-kalag karo tug yes, lay daw. Spiritual warfare, pag mata pa lang ni musbuntag na spiritual warfare. Muna nga pili din ka Facebook o God's word. Spiritual warfare already starts. Karon nga naa mo karon galing ko diha na spiritual warfare diha. Listening to the truth or asa naman gawander inyong mga mind. Nag-alisusong, ikaw man ikatulo, nag-alisusong pagtinguha sa pagkasama kang Jesus, meaning burn, on fire, nagdilaab, no? Tinguha sa pagkasama kang Jesus. Ingon din diri, Efeso 4:23, sa pagbago diya sa Espiritu sa inyong salabutan, pabago. Usaw man ni, ato nang may isgutan karong tagtaod. Kay timan ni kaning mga behavior sa kalibutan, manigikan silang mind o heart. Karon kay naa naman ta diha kang Hesus. We should constantly renew our mind kay basically daghan pag mga pangunahuna diha nga naa pa sa kalibutan naka-attach muna nga constant ang atong pag-renew sa atong mind. Dili ni sa one-time thing, dili lang ni sa maagig seminar. Nakaagi na akong seminar, mabalaan ako. Isabi ito kasimana. Constant ni siya. Renew your mind. Muning ingon sa Romans 12:2, ayaw ka mo pahiuyon ining kalibutan na hinuon tuguting nga mausab ang inyong kagalingon pinagi sa pagbago sa inyong unahuna. So kung gusto ka kausaban, you want to be more like Jesus, you have to change your mind first. You have to renew your mind first. Through the word of Christ. Aron masuta, unsa ang kabubuton sa Dios, ang maayo, gikahimutan og hingpit. Kaya namin mga tao ito nga, mingon nga, na mga kasakitan, na mga uban nga, why me Lord? Murabag, dili bitaw klaro ang unsay kabubuton sa Dios. Tingali kulang ang pag-renew sa mind kay ang tanan nga nahitabo sa Kristohanon, all things will work together for good. Pero kung dili na renew ang inyong mind, kana nga truth dili na mag-make sense. Complaining, pagbagutbot gayoy manggawas kay wala na renew ang mind. Pagduha-duha. Renew your mind. We must renew our mind.
Unsa na ni? Pagsulob sa bagong pagkatao. Isulob. Remember ganina? Unsa man ni isulob ninyo ang inong Hesukristo o ayaw tagda ang unod alang sa pangibog niini. So mo nang akong gisgutan ganyan, no? Na garment. So ayaw tagda tong daan o luga panguhit, ayaw tagda na sulob ninyo ang Ginoong Hesukristo. Ang but pasabot ani Christ-likeness. Kay kita mga binuhat, gihimo diha kang Kristo Jesus. We are new creation. Wala la ka gi-refurbish, wala ka gi-overhaul. Kundi gibago jud ka bago na kang pagkatao. Gihimo diha kang Kristo Jesus alang sa maayong buhat. Maayong buhat mo na ang purpose sa imong kaluwasan to produce good works, to become more and more like Christ, nga giandam ng daan sa Dios aron ini magkinabuhi kita. Walk in them. Muna ni ang dalan nga ato ang laktan. Christ-likeness. You are showing Christ-likeness through submission to His Word and living according to His Word. Mo ba ni pag-ampo ni Jesus, no? Balaana sila diha sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Unsay gamiton sa Dios for you to become more and more like Christ? Walay lain ang iyang pulong. Sanctify them, Father, through your word, and your word is truth. Kamatuoran. Kamatuoran. Feed yourselves with God's word. Muna ang tool, muna ang pinaka-nindot nga gamiton sa Dios to become more like Christ. Wala na ilain pa. Dili ni madag mga psychologists o guban pa ng mga, yes, okay man na sila ni mga professional, pero kung taman lang diya, walay truth bitaw. Wala eh. Kawang ang tanan. Therefore, according to John Huss, faithful Christians seek the truth. Listen to the truth. Learn the truth. Love the truth. Tell the truth. Learn the truth. Defend the truth even unto death. Do you love the truth? Ngano ni man nato higugmaon ng truth nga mo maning hinungdan nga mahisama ta kang Hesus. If you are departing from the truth, then you are becoming like the world. Truth should be our authority ug muna siya ang makasanctify sa tuwa. Love the truth. So, no more about God. No, balik ta. No? Tungod, nakoy pangutana sa inyo. Tungod kay mahuman man gayud ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. Mahuman man kita. Unsay inscription nga buot nimong ibutang sa imong lapida? Naiuban sa tingali naiuban sa uban mingon diri. Pastor, magpa-cremate man ko, pastor. Wala na, wala inscription, ha? Banga lang diha, ganggamay. Inscription ba? Na pwede man po na masulatan. Unsa kaha ang inscription nga buot nimong ibutang sa imong lapida? Kung wala ka, wapakada ko nakoy isuggest inyo. Muni siya dapat ang atong ibutang. Nihimutang nining lubnganan. Ang usa ka makasasala nga naluwas tungod sa grasya. Unya wala nagkinabuhi sa kalibutan. Kundi gipatay ang makasasala nga kinaiya. Nanimbisog sa pagkasama ni Jesus. Ha? Amen? Amen tadi? Murag, dari raman, nagto. Pag-share mo diha. Mo na yung gusto? Oh, for example, sample lang. Wala na kanining kalibutan na kanaing mo gibutang na to, nalabyan. Nalabyan sa apo-apo na ni Zandro. Or nalabyan sa imong kaila, gibasa ni. Simulang kaila na lang. Ang iyabang isulti si mo. Agree.
Tinuod. Or yang isulti, sana all. Sana all. Meaning na pagdudo, sana all. Sana all. Sana all. Wala nagkinabuhi sa kalibutan, sana all. Maginibay utang, sana all. Pag, kanimi tao, no, muna itong desire. Sa tinuod lang, you are a walking lapida. Sa nasa kamad to, walking lapida ka. Og naib mensahe nga imong ginabutang, si mohang lawas, si mong kinaiya, si mong the way you project people. And I hope, muni ang ilahang makita si mohang kinabuhi. Nahimutang nining lubnganan o sa kamaksasala nga naluwas tungod sa grasya, unya wala nagkinabuhi sa kalibutan, kundi gipatay ang makasala nga kaniya nanimbasog sa pagkasama ni Jesus. O sa mga itong learn ani, ang pagsalikway sa kalibutan, pagdumili sa unod nung tinguha, ang pagpanimbisog nga mahisama kang Hesus, maoy nakalatid nga mensahe sa lapida, sa simbahan. And I hope, tinuod ni kanatong tanan diri sa GCAF, o kung pag makita ni mo ni, uy, murag di pa ulahing tanan. Surrender your life in Christ. Surrender all. Commit your life to Christ. Submit to Him. And start freshly in Him. Nagampo kita. Ginoong Dios, daghang salamat sa imong pulong nga gihatag kanamo karon. Salamat kay ikaw ang Dios nagalihok sa imong simbahan. Salamat Ginoo sa imong paghatag kanamo, pagbadlong, pagcorrect. Salamat sa imong grasya. Sa ngalan ni Jesus. Amen.